Ang magpabos kay siya ipataas. Alaot ang magpataas kay siya ipabos. Ania na ang laban sa kabos. Walay labot pabos. Tatang Melchor. Tatang Melchor, bagdoki ko be. Good morning, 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 good morning. Bangon, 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 bangon na mo diha kay buntag na. Ang hatag-tag sayo mga higala, mga palangga. Ayong buntag sayo Pebrero 8, 2023. Lauron nga Miyerkules. Mata na ba ang tanan? Nagmata na ba mo diha mga palangga? Welcome sa atong pagpanaguban sa tuang tulumanon mga palangga. Ilang sa lanog sa kabuntag. Kumusta ang tanan nga mga naglantaw diha? Ayong buntag ninyo diha mga palangga. Sa tanan nga mga naglantaw karon, no? Ayong buntag. Ini na usab ang inyong tatang Melchor makiguban diha kaninyo. Antod ta mga palangga alas antod mahuma. Natagtag sayo mga palangga, mga bahin-bahin ta mga kahigala. Aning ato mga palanggang gikalingaw. Ayong buntag Cebu, Negros, Bohol, Leyte, Mindanao. Atong 848 bagabi pa man ni gawas. Kaya ginasala nganong naglangay-langay na siya mga palangga, no? Kung wala pa na siya maglangan-langan, nadagan na unta na nato. Nagpalangan-langan mo po. Mga palangga, pastilan. Mayolag kining atong ipanghatag karon, dili ni malangan mga palangga. No? Naa na pod ko'y ihatag mga palangga diha kaninyo mga kaigsuonan. Dayon, good morning ni Sir Toto de la Torre, naglantaw karon. Ma'am Ima Glimada, Ray Amores, good morning. Marcion Jade, Ludi Campuso, good morning tang. Chan Chaicho, oh, good morning ni Ma'am Buena. Oh, Buena Mano. Mga palangga nato tanan nga mga naglantaw karon ni Ma'am Skyly, naglantaw karon. Nings Binitis watching from Bohol. Yo, mayong buntag ninyong tanan. Salamat sa inyong paglantaw, buntag sa iyo mga palangga. Unya, salamat sa inyong paglantaw kanunay, mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Oh, wa pa mausbi atong daog. Siruhan kita gapon. Mga palangga, no? Siruhan tagahapon ay sus. So, karon, kamo mga naglantaw karon, mga palangga, daghan kayong salamat ninyo. Nya, mao lagi na ang ato ang 848 nagpalangan-langan po. Kung nigawas pa ng 848 dayon, nagko kay tagdaog. Nagpalangan-langan man. Mga palangga, why nakada good morning tang sa Hardin Ilian, Ma'am Mercedes Abatayo. Ma'am Mercedes Abatayo, good morning.
di sa Hardin Ilihan, Ma'am Jubilin Nieves watching from Kuwait. Ayong buntag. Bawas lang niya tatang. Oh, may lagkabalos lang kita. Mga palangga, no? Katong mga naglantaw da, salamat kay watching from Kidapawan, North Cotabato, Ma'am Sky Marie. Good morning, Ma'am Sky Marie. Oh, mga taga Butuan, das nasipit, Sir John Ampit Kahilis. Good morning. Oh, mga palangga. So karon, mga palangga, tawag mo kay salamat ni Ma'am Marlene Eraso sa 100 stars. Good morning ni Ma'am Narisa Calo sa Davao City. No? Mayong buntag natong tanan. Tawag mo ha, 0977-214-2883. 0977-214-2883. Manghatag tag sa iyo mga palangga, no? Manghatag tag sa iyo kay para daghantag matagaan mga kahigala. Oh, di ay tawag. Oh, hello, good morning. Hello. Morning, Kang. Good morning. Kasama ni palihog, ma'am. Si Dingding, Kang. Taga-asa. Negros, Yulingan. Taga-Gihulngan. Magsaysay. Oo. Ege, ma'am. Kumusta man ka diya sa Gihulngan, ma'am? Okay ra. Sige kong paabot, makasunod sa mo ang Nakadaog makatawag. na ka, ma'am. Wala pa. Katulotang. Katulo. Atong pag 1, pag 2, pag 3. Rambol di sa lagi. Oh, sa? Rambol di. Ah, sige lang. Kami Oo, mo ako. ka ng target o sa kalibo. Lagi to rambol. Target o sa kalibo, ewan ipangita. Oh, sige, ma'am. Isagot Oh, na, Tang. na ako iunghong ni mama, ma. Ang sige, Tang. Sige, dagan kayong salamat ni mo, ma'am. Unya, salamat kayo sa mga naglantaw karon, mga palangga, no? Alang-alang si ma'am sa Rumble G's, ganahan siya target o sa kalibo. Hello, good morning. Morning, Sir Tatang. Kisa man ni palihog. Si Josephine Puras, taga Lanao. Taga? Lanao. Lanao del Norte. Yes, sir. Asa dapit sa Lanao del Norte? Dire sa Kapatagan. Kapatagan, okay. Nagtukog na asa, naaka sa kabakiliran. Ayaw lang gani, kay naaka sa... Ah, Makadaw ko nilo tulok na kuan, duha ka 023 o katong 369. oh, kadaog day ka? Oo, kung pa ko si mo dire nag-concert, nagkaning palo. Kung saan sa? Bago pa ko nagkasunod sa inyong ikan ba, program, tapos nakadaog na ko dayon. Oh, sige lang kay... Kung di lang ni maglangan o gawas ning akong iyong ni mo, makadaog yung gani. Salamat, sir. Oh, sige ha, kuhaan ni ma'am. Sige mga palangga. Salamat kayo ninyo diha, mga kahigalaan. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Matanong. Hello, good morning. Morning, Tang. Kisa man ni palihog, sir. Diliw din, sir. Taga-asa. Taga-Iligan. Taga-Iligan. Nakadaog na, wala pa. Sir? Nakadaog na, wala pa. Kadua, sir. Sana. Kaduha na.
Na ako iungong ni mo. Buntag siya yung maghinunghungay tani mga palangga.
Dagan kayong salamat mga palangga sa mga naglantaw karon, sa mga kanabang naminaw karon sa radyo, mga higala. O kato mga gusto mamalit sa tong epektibo nga mga produkto, mga palangga, naara sa panimalay ni Ma'am Mary Ann Adan sa Ilihan, Toledo. O naapog ko diri karon. Hello, good morning. Hello, good morning. Oh, good morning. Gusto man ni palihog. Si Aida sa Bohol na tag. Taga? Taga Bohol. Taga Bohol. Oh, nakadaog na wala pa. Nakadaog na kang uy. Kadaog. Salamat Sila sa naman imong mga nakadaog numero pa. tag. Katulo. Katulo. Oh, sige. Ay, kaupat na lay wala. Oh, kaupat na kang karon ka lang ingatan nimo. Tagaan di ka, ma'am. Salamat mga palangga o niya mga kahigalaan, mga kaigsunan. Ayon yun ni biyahe ning 563-463-125-145 o niya mga palangga. Ayon ninyo biyahe ang 869, no? 457 kana mga palangga. Ayon ninyo nagbiyahe mga kahigalaan, mga kaigsunan. O niya mga palangga, no? Salamat kayo. Inikaod to. Magpili na lang kung tuluan na mga higala. Mga palangga, napog ko'y mga bago nga ipanghatag unyang udto. Kato mga naunghungan, mo na special ha. Para ninyo na mga palangga. Salamat ka sa inyong pagpaminaw mga palangga, no? Dinaltataman mga kagalaan, mga kaigsuunan. Bye-bye!